Tulong mo, O Ginoo, magligon ta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugo. Sa iyang mga tinunan. Dito may daghang tawo nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga siyudad sa kabaybayonan sa Tiro ug sa Sidon. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gikutom, karon kay kamo pagkabusugon. Bulahan kamo nga karon naghila kay kamo malipay ra unya. Bulahan kamo kun ang mga tawo magdumot ug magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo ug mag-ingon nga kamo nga mga dautan tungod sa anak sa tawo paglipay kamo kun kini mahitabo ug pagsayaw sa kasadya. Kay dako ang ganti nga gitagan na alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon kay kamo kunyang kanunay gutomon, alaot kamo nga karon nangatawa kay kamo unya magbangutan o maghila. Alaot kamo kon magdayeg kaninyo ang tanang mga tawo kay mauusab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga propeta. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.